Man gud ni gipadungog-dungog. Kinsa man po daw? Ah, Kinsa so man di daw? kay kumusta kay ani kay mahog man gud ni nga mamersonal ta. Di kay kumusta kay ani kay lisod kaayo man gud. Ah, og ningon ta magisgot ta pagpapahay ta, naa gyud tay gitandi gyud ani. Mo na di kay kumusta kay ani kay lisod kayo ni ma-cyber libel ta. Di ko mo komento. Oh, Di ba? oh, di ko mo komento. No comment No ko. comment yun. Oh, no comment ko. Sa bagay, No kita comment man ko. nato sa nagkway Di ko Inday di ko nga musakay gwapa ani, siya. di ko musakay. Di si Inday, makita gyud nato gwapa gyud siya. Oh, tanawa ra gud ng Gwapa gyud. tanawa ra gud ng ilong ni Inday. Na tanawa ra gud ng ilong mata ang kanang ngabil ni Inday. Sus porbida. Diha Lang iya, kuwang kayo, German. Diha patay na patay si Mans Carpio, no? Tingnan mo nga naman, tingnan mo nga naman. Tanawa na German na German. German din, German. German na German. Oh, tayo nga, nangarap na tayo. Zimmerman, mistisa. Mistis. Mistisa. Unya, ang barog ni Inday, porbida. Basta. Ang height ni Inday, Pang Miss University. pang pang cute, pang beauty queen Oh, cute. syempre. Oh. Da, tanawa ng kanang aping ni Inday. Oh, tanawa ang aping ni Inday. Kissable kayo. Ay, tanawa. Murag ka ng kilid bitaw sa apple. Tanawa. Oh, rosy cheek. Mo na ako, dili lang ko, dili lang ko. Mo distansya sa ako. Maingon ka nga gwapa kay gidaog-daog. Murag naa man ko'y gipadungog-dungog gud ani gud. Ikaw sa magpagsabot nimo ana. Tinuod man Ako di basta ako ha, di sa ko mo appeal ani. Bisa pag Tinuod man po nga gidaog-daog. bisa pag di viral ni siya, di lang sa ako manghilabot. Mo distansya. Ngano dai ni usa dai ni imong nasabtan ani? Di, gidaog-daog. Ha? Gidaog-daog yun. O dili ko dito sa gidaog-daog. Dito ko sa gwapa. Ah, basta ako dito ko Wala, sa wala. gidaog-daog. Ipinaplin ako ng gidaog-daog. Ah, ako dito ko sa Gipin naman na yun ng gidaog. Dito ko sa gwapa. Dili man, ah. Word, duha man na. Daog-daog o gwapa. Ah, Oh, daog-daog o si gwapa. Sir Leo ba tong daog-daog? Oo. Si Sir Leo ba tong daog-daog? Si Sir Leo bitaw. Oh, duha man na, daog-daog o gwapa. Oh, at tulo day bahala gidaog-daog basta gwapa. Oh, ay na tong bahala. Oh, bahala, ay na tong bahala. Ang daog-daog di na po ko. Dito ko sa gwapa. Dito man ko na intriga. Nganong dito mag Oh, si dito. gwapa? Oh. Dito. Nganong Pero dito dili lang si ko. gwapa? Ako Di lang dito ko ko sa ma-appeal. gidaog-daog. Oh, di lang ko ma-appeal. Bahala na ka, bahala. Ikaw lang tira diha be. Ako dito ko sa gidaog-daog. Ah, di ay? Oh. Ah. Kay mao tigi panukaran sa iyang giingon nga gwapa. Ah, dili ko ari gyud ko sa gwapa. Murag na adi, murag gyud na gipatamaan ana. Ala, Murag na gipatamaan ana. Wala na gipatamaan. Kanang word nga gwapa. Wala. Naa di murag naong diri og kanang paki di ay. Ha? Ana pa isa. Wala pa gyud isa, na pa gyud isa, tanawa lagi. Naa pa di ay day. Na pa gyud. Oh, gabi. Tiwason na to. Ah. Oh, sige daw, day abi be. Naa pa daw. Yun na pag kanang gidaog-daog mo, paniguraduhon na lang ninyo nga pwede mo mag-two-piece. Lagi. Dito lagi gyud. Dito gyud lagi ang grupo. Dito gyud personal gyud. Laliman mo na. Di. O kung daog-daogon mo, siguraduhan ninyo nga pwede mo magtupis. Dili, ang gikuha lang ato. Nagigipatamaan. Katong nagdaog-daog sa iya pangit. Apang, na, Mao na ginapasabot. pangit? Pangit tong nagdaog-daog kay ingon man siya bahala. Kisa man Gidaog-daog po'y sa nagdaog-daog ni Inday, be. gwapa. Amo, kinsa? Malay ko. Malay ko. Oh, di man na mugawas ng pulong nga gidaog-daog kung walay kwan na, walay responsable ana. Ah, syempre. Oh. Alam, kung unsa tong naa sa imong nahuna, kung nahuna sa tong mga suking tigpaminaw. Wala lagi ko sa mabitaw ng hural ko kay wala lagi ko una-una. Mabitaw to ningon ko nga dila sa ko mangilabot.